Bueno, mahigal lang magkasama. Ang ato magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Sandra. Ini gibatag duwa sa radyo ni Uji Kumpok Rakasa. Kagalaan ang ato magtatampo si Sandra. Ini akong problema, bahay ni sa napalit na mong langgam nga tabian. Nakapalit mong gudbig parot. Akong bana ni palit. Hilig mong ni siyang mamuhig hayupan. Pet lover gid ni siya. Aron inyo yung masayra no, ingon ini ang mga paghitabo. Ingon sa gimino karon kinikalag ko daw na bilanggo in town sa usa ka damgo wala na masayod kun unsa ang angay buhaton. Hadumon ka ba? Kasilagan ka ba? O kalinta na lang? Ingon sa gimino karon kining kalamhan. Wala na yung mo'y bisan jutay kining balatian. Gani sa luha. Ako ikaw na humsa. Kitsawaron. Putot. Oh, kitsawaron, duwayon kayo. Hangad putot, oy. Oh, uy, langgam rin. Langgam, usulti. Arat hindi ako. Isor bubog. Tikiw. Katawan na lagi ka, ha? Ningdo sa peruta da, tabian kayo. Kaya di man ko amang. Kalingaw ka, peruta ka na. Kalingaw ka na eh. Lingaw ka? Ha? Ikaw na ang linga ka. Kaya ko bisa rin. Baligyan na mo tayo. Ah, mau ba? Pila na eh. Igsong pilo. Katawan na lagi ka, peruta. Palito na ako, sir. Kay pitlover ko. May kay di ana day ka. Oh, sa day. nagdamo oy. Parot, day. Ha, kato ni aging adlaw nagdagat goldfish. Karon parot na sa. Ano, pitlover man ta. Basta may gugma ta mga kuan. Pitlover ta. Hay ko pa. Kanang kuha ni paruta kay di ba ka? Pitlover ba yung banda ni mo? Alo, uy, panindot. Asa na ni mo ibutang Dini sindahan dahil kayo kalingaw ni sa mga customer na to. Bitaw. Ibitay na sa babaw. Ano Ibitay. sa mi ay diha? Ah, sige. Mga gwapo. Gwapa. Palit mo among tinda. Barato na. Lamian pa. Anhi mo palit sa Tikjak Dong Special Foods. Nindot ni ay. Nindot ning lang gama kay manapit og customer. Ila ako, Sandra. Ay, unsa kay tuwi mo? Linatan TL. Nya pork chop o doha ka rice pod sa day. Ah, okay. 65 plus 50, nya, plus 40, 155. 155. Basta gwapo libre. Pero batig na akong bayad. Sige, Sandra. Aray na ko ha. Kadiyat. Ingon ko gwapo libre. Unya. Anong mulakaw man ka? Mamulakaw ko ka. Gwapo day ka. Sa, Doble bayad ni mo oy. 155, 300 imong bayranan. aksa na mo lang kam, Sandra. Kadala ni uglaro ta. Mando bayad, uy. Nay, ano ka din to so? O keep the change. Hala, thank you. Batik ini kay ni signal. Kay the chance man. Sa! Recorded by X Thunder Gaming. Diya sa higayon nga doon ako'y ka-chatmate, nakita dahil sa parot nga tabian. Unya. Oh, may kaniya ka na si mo. Ah, day. Kumusta ang tindahan, day? ha? Okay ra. Ang Tikjang Dong. Na, daghang nangaon. Di ba? Okay na ba? Lahat sige. Mayo noon kay dagang nangaon. Eh, pero busy kayo siyang katsatmit. Ha? Oh. Ha? May ka-chatmate ka, day, Sandra? Ha? Wa mong good. Uy, classmate, unakos una. Yang ex. Ha? Si Aldwin, katong imong ex nga boyfriend. Ah, si mo ka nang... Ah, bida sa nimo na buang ka, Sandra, ha? Basta nagtuo kang daga pa ka. Minyor ka! Nangumusta raman, uy. Nya, mitubay sa ka! Ingon mo siya, kay. Ingon sa kong gilo. Ya, ayun sa. Kawa ba yan ni mo'y hinungdang asawaha ka? Malibon ka! Malibon ka! Uy, si mo mag-awel ka tungod ng hi, hello? Akin eh! Nindot ni! Ininindot kay away. Oo, sa... Basta parang yan, ingod na. Nindot ka! Bidasan ng style noon! Tuot
man, perting awayan na mo ni Simo ato higayon na. Diriyot kami mabuwag tungod ang ato. Lagot ikuslanggam maparot. Unya, mo ni nahitabo. Hanggaw kang paruta ka. Tungod ni mo, perting awayan na mo Simo. Sorry. Kung nagpatay pa mi o ka nagbuwag mi, kisa may mulawag ni mo. Pas mo ka, patay ka. Kabantay ka na. Kapantay ka ana, hanggaw kang paruta ka na. Sorry na good. Usap niya ha? Usap niya, himulbulan tagyo kang buhi. Bisay mga sailong. Nang sadra, papalit ako corn beef, Asa ini? kanang beef loaf. Ha? Naday corn beef na beef loaf? Ayaw ko pagbuot nang, uy. Kay customer is always right ba ya? Oh, bahala ka diha oy. Unsa ron? Hi, chick. Uy, hala langgam nga musulti. Di kay mo sulti lang, tabian ka na tanan. Hi langgam. Lagi kag hipon. Hipon? Nindot taglawas pero batik naong. Kanang Kabantay ka na, hipon. Kanong lawas, ilabay ang oo. Ay, di na ko mapalit din sa mong tindahan ng Sandra, oy. Ikihati ka, Sandra, hay. Ha? Ikihati ka oral defamation. Oh, huy, ang ano ko din taon. Ako na ako maikihan mo, di ba na ako'y nagpakauwaw ni mo? Uy, lisod man sa dugang langgam mo akong ikiha. Ha, ikaw man mo tagiya sa langgam, di kaya akong ikiha. Unsay nga ano eh? Recorded by X Thunder Gaming. Niulbo akong kaspato higayon na high blood gid ko. Tiyaw mo na isas langgam pero ako ikiha, palagot gid ako. Ihawon na lang magkakamparuta ka aron makabaos ko nimo. Sorry na, God. Sorry na. Muday ka lang sore, pero ako inaalakot nimo. Nagsulti naman pa tinuod. Tinuod lagi pero dili ang gisulti tabian kay kastanan kalamin mo tukon oy. Day. Takay ko nimo da. Dra, naon sa mo, Dra? Nay, ay kaniya kasi mo. Ilabay na imong langgam nga tabian. Di na ko gustong napay din sa tindahan ha. Ah, gano man? Ikaya akong lita, tungod sa pagkahinaway na imong langgam, murabag sus kalami kit tukon. Ay, itong abogada umaabot, ha? Itong eskwela ng abogada. Oh, good. Ano man? Giingnan man gud ang parot ka si Lita murag hipon. Hipon! Oo, sexy ko no. Pero batig naong. Dapat ito sa tinigong patay, hindi paruta, probida. Mauna! Murag hipon kay lami kuno kay kanon ang lawas pero ang ilabay. Isprikitik! Ilabay na imong langgam. Ilabay na langgam ng parot, ilabay na. Sorry na, God. Ayaw na taon nilabay de, mahal taon kipallit ako ng langgaman yan. Tabian kayo, tag sa uno kaya na. Very good. Oh, very good eh. Anya sa may buhaton nimo anak, nga di na mo ko gusto makakita ng langgam adres tindahan. Unsa man na? Akong ihatag ang iyang kagawasan. Insayan. Karon nablihan ko ang imong halwa, ha? Maning imong halwa ko eh. Ako ani. Sige. Parot, lupa na. Ha? May mo lang imong kagawasan, parot. Lupa na ka. Lupa na! Nagito pang kanuta. Tanay, lupa na ba? Adios, parot, lagan! Tuot man gibuhian gyud sa kumbana og nilupad ni palayo. Lipay kay ko, mura kog naibtan og tunok. Pero uwahin akong nasayod nga dito tugpas among silingan ang langgam parot. Unya, Tara, Pedro. Manuwa tag basketball. Sige na dyan. Ang tag bola kay tingali way bola dito ba? Di nga punta ka duwa. Sige, ito na. Pidlo, Pao. Diyan, kuhanin sa Pao. Oh, isang rong na ngayon. Oh, saway at mo. Turo lagi niyang bora. Pusa! Asam ron. Nasa na punos manggay. Tara, pre. Tututoy. Kung langgam tabian na nila ni Sandra og si Mo. Bito mo. Si Ricky bang isaling. Kuwang ninyo. Ang hantala mo tulo. Ang upaw. May tatlong upaw akong nakita. Uy, mataba, mapayat, mga bibi. Ngunit ang may pakpak sa likod na iisa. Yati. Yang leader nagsasabi ng kwak, kwak, Bilahan kwak. ka na. Kwak, kwak, kwak. Matuor to, Pedro. Sige. Bato na to. Ibalik mo ko sa luwan mo, ha? Di ko mayong gawas
nang! Ngano man? Naidagang upaw nga! Mamato! Ano? Alilan ko din eh! Oh, kung may gusto niyo, ana lang kadiya sa loon ako ibutang. Ha? Kadiot, kay bitay di ka sa imong alwa diya sa loon dapit are. Ay. Miti siya. Ay. Ni aman lagi ni kita sa long. Kaya na ni mong kagawasan. Ay, sawa na. Sa tabi ito sa ako dai, balik man taon. Ako lang butang dis loon. Ay, kakapoy! Nasa text me! Ha? Uy, si mo. Nagay textmate di ay? Tabian ni parang wingi gusto ko mo. Text me na siya! Sabi dia. Kinsa ka textmate ni mo si mo? Ha? Cellphone, abi cellphone. Ay, wara ko kuan ko. Ambi, anda, ha? Oh, uy, Ning sipon ko na. si Juan man ni. Oh, Ang di mo Juan, man boss. uyab sa una. Ay, nagbalik mo! Char ko na dai, char ba? Char, iring ay itsa ay, oh! Aray! Kamusta ka? Tabang baro, tabang! Gipalayas ako akong bana. Mao ni akong problema. Kining parot na tabian kaayo. Unsa gani siya no nagdaba ka nagsulti o di malas ning paruta. Unsa man ka mo ang pasultihon? Sandra. Okay, ang Sandra na ito karagad lawag ulyat. Si Inday Sandra Ate Pres. Sandra? Oh, ang problema ni Inday Sandra Ate Pres kay iyang bana nakapalit og parot. Karon ang parot porti tabian na Ate Pres, tada mga lihok nila das balay itabi, isulti. Hangtod nga mag-away sila ana, magkalalay sila. Hangtod nga diay gayon nga ang iyang bana taon dunay ka chat-chat isulti parot porti lang awaya. Mao di problema ron ni Ate Pres kay ang parot porti tabian na unsa ba kuno ni parot gadag swerte unya or gadag di malas, or gadag ning swerte kay si Pedro may gadag ning parot. Ayaw gadag. Ayaw. Mura gadag ning swerte ning parot. Ay, sayaw! Murag istorya ni Father Agi ba nga katong nagkuan ko no naglinog na katapusan nga ni sud siya kay kuan siya na may parot ito siya oy maora man tumira. Maora magyapon. Mali ang problema ron ni Ate Pres. Ang kaning parot. Kung saan ka niya, ilabay ko niya, gawin sa iba na Ate Pres. May lang hadhad sa balay. Ako, kanang paruta, gahi yung kaya nag-unod ng parot, do? Gahi. Ano naman mag-ihawon? Oh, gahi. Gamay kay nag-unog. Ayaw, oy. Ako, pasok lang eh. Kanang parot, ang taktika daw, Ate Pres, kay mamusil mi sa una niya, makakuha mo silang parot. Ang taktika ng parot, di na ni mo hugasan, Ate Pres, kaya hugasan na ni mo tubig mo, gahi ang unod na na. Uy, di, ginabukaon. Mura na siya gatsiyang, kanang gatsiyang, inigkaigo ana, ayaw ginagugasi, ditso ang hiwa ko ang atay tanan. Unya, panitan ni mo, sugbad ditso. Mauna yung taktika, sugbab. Sugbab, ay, so sporting humbuka, yung paksit ang unod, pero imo gali na hugasan, so, gahiya. Bati kayo. Bati kayo. Maura na, ang lamig yung kanon ka ng mga alimukon, kanang mga punay, kurukutok mo. O, mga nindot kayo. Pero kanang mga parot. Dong, singa nang nakukutok na sa daluhan. Oo, kurukutok na. Egsoon na stok mo. Ini kadako na, mahimo na ng tok mo. O, ang iya, problema natin, preso, saon niya. Sadla, saon ni parot. Ibaligyan na parot. Iyan bitaw nang ipalayas, palayas din uli pag yun natin pres. Uy, kanito ta ng parot, kay busulti. Gindo bitaw. Makalingaw, di ba? Mutukan lang na kay kabit. Tinor musulti kayo. Sabihan na si parota. Naunsa sir. Bam! Are, babasa niya sa Bible ng parot. Nakuyuan ko! Ano man? Gigapas ko sa gwardiya. Gana. Kato ba nagdrama ta dito sa Bohol Gulya? Ah. Gikusgapos ko sa gwardiya kay ganahan siya nako. Karon sa ko ita ibabaw sa kong usap. Patiknaw. Ano to? Ako ko nga nangiti ko nga. Lain lagi ko mulgi kong kusga ko sa mulaway lagi ko sa dili ako sa patiknaw. Diyan so ang parot ng bitay dito ibabaw sa kong kuan. Ibabaw sa ako kitindogan. Oh, mao nga. Ayaw na ikon. Ay na sa pirang parot. May Balik ta. Kanang na ang iyang problema kay palayas niyang bana kay unsa to tungod sa Parot ba? Oh, kay parot mo unsa man. Nabi man. Manabi, nakainay ka sa Ay, iyam, nasa kita tayo, sus kita, iya asawa, ang iyam ang kaning uyab. Aporti lang awaya. Ang parot ba, swerte ba kani, kuhan mo, ni gadag, di malas, kaya gaaway mo sila, away siya ba, nagabuwag naman yun sila ba? Saan na nabi? Tungod na itong parot. Ako na ito parot. Kadito ha? Ano yung creation sa Old Testament? Ano ka din sa Genesis verse 27. Di yun sa bade. Unya mingon na usab ang Dios. Buhato nato ang tao sama sa atong dagway.
Apan dili pa ko sa dili pa ko padayon, usahay ka na mo adto kog matok. Mutana ko nganong mingon man ang Dios Amahan nga buhato nato ang tao suma sa atong dagway. Nganong mingon man nato ikaw Pedro. Unsa man katubag nga ang Dios Amahan kay si Ginoong Hesus na tao man sa bag-ong kasabutan kini sa daang kasabutan. Ada na ang bago di ay. Lagi ba sa bag-o mo pagabot ni Hesus. Dini sa daan nganong mingon ang Dios Amahan nga buhato nato ang tao. Kita man yung istorya mo sa nato. Si Jesus, ang iyang anak, mo iyang gistoryahan. Kay si Jesus, dihan na dadaan, kauban sa ato ang Diyos Amahan nga iyang gihatag dito sa katawan. Ug ang Holy Spirit na ano. Muna ningon siya nga buhaton nato ang tao sa atong dagway. Sila mo magbuot sa mga isda, sa mga langgam, Aha. sa mga kahayupan sa tanang ihalas nga manana. Napil din ng langgam. Sa ato, babam, iksere magbuot ra parot. Kaning gingon niya nga, buhaton nato ang tao sa atong dagway. Sila mo magbuot sa mga isda, mga langgam. Sa ato pa katong langgam kaya mo gutong gitrain. Gitrain yan. Gitrain og mingon siya nga, yang uyabang uyab. Kanang parot, wag gina ito yuwa. Yahala na nakatong niya sa uyab. May series. Kala bitaw nas Facebook nga uwak. Kanang uwak kontra man mo kay kusog na mga piso. Pero na may uwak ang gitring nga. Mau. Bisag alas 10 gabi. Mau. Bisag alas tunggang gabi alas 2 ka daw. Mau. Tungod kay mo yan naandan. Pasig nato lang nga kanang Parehas ba na, no? Di ba? Oo. Dito sa Palawan, ba, naabot yung dagang may na dito. Mag-istorya ng may na sa ako, luwa. Sila, mag-istorya na sila. Mura ng tao. Magtabi. Mura ng tao. Siyang gyapong naong ana. mo ba? Oh, ginang, Lain sa nasaling dong. Ay, kanang saling ka naman mapuyo sa kanang kawayan nga lumagan pag kanang gansiyang. Oh, dili, saling kanang periko sa amo Atos lubi. kanang upaw. Saling Moro Martinez, saling. Saling sa amo gitawag na puriko. Puriko. Puriko ang tawag na sa amo. Kamausa na mamong. Lagi. Kanang imo natuluan. Kanang lagi upaw. Kanang lagi pres nimo upaw. Langgam nga itom pres nimo upaw. Itong, kamao sa masulti. Pero ang tawa na, Martinez sa uban. Uy, namatay ba ya kana igo ang itlog? Ang saling? Ang tao. Klaruhan na ninyo. Ikaw na ko istorya mo, eh. Ang tao, ang amo, ang anak sa iyang amo, ni Kat-Kat, akan gusto nga ipakuha ang periko sa amo usog tawag mo ng periko sa inyo saling. Anto man mo po yung sa lubing ng dahon. Gitawag sa mugpudol. Kanang maputol ba? Dito magsanga. Dagan ko yabog ipakuha gyud sa amo. So ang katong ilang boy ni Kat-Kat dito kay kwantong ko yabog sa periko. Natumba man ang katong kahoy ang kanang lubing nga pudol. Lubing nga, Dito maigo sa anak siyang amo. Naigo ang itlog namatay. Eh, namatay ang anak siyang amo naigo man sa itlog. Ano ang saon to niya? Kanal laging langgam nga peliko kapiyo man sa lubing nga way dahon kanang pudol balik ka ang ipalayas sa siya mo nilayas yung bala Ang piko rin lang problema. Ilagi problema, ilabay baka na lang kuan periko. Di bagay itsupira naman ito na dong. Yan ibalik mang agi ang kuan. dili gyud kayo mingon kag sige panabi ng periko mingon og mga tao pa istorya mingon man nganong madlok ka na kay binuhatan Mita. ingon na kay na istorya sa mo ha ngano mag-uol magkagulyat na kay binuhatan ang panalita sa gulyat way binuhatan Wala. Buwing ko sa gulyat ko binuhatan ay kuan ka kabit ka tong asawa ni kuan gulyat wala kay kabit ka pwede mo sa gulyat kita ka takong tunog Ikaw no? Bakit kita sunog? oh mao na malingon ana nga kanang periko kanang langgam na inyong giatiman basig naato lang na ngamoy giyawit ta langgam unya pananglitan ma'am kasi nga nang tong sender Sandra. pananglitan ug wa kay nakita so tao tinuod ba ipagsalik ka ng langgam Siya, magtatas na ni Kabaro. Sa ang binan mo. oh okay para atong kuan para atong gigakos-kos gwardiya yung langgam pitik niyaw yan ko wapa makayo ko pagkakiri sa kong makeup ano nagbatig na ako lingon sa gwardiya apa na yun to salamat mo na katulungan mo Ikaw na ko ang puzzle, Tihon.